Andam na ang grupo ni Misamis Occidental Governor-elect Henry Waminal nga makikita sa grupo ni outgoing Governor Philip Tan. Midaog si Congressman Waminal batok sa naglingkod nga gobernador nga si Philip Tan nitong May 9 elections. Matod ni Governor-elect Waminal, Abril pa diyang gipagula sa Department of the Interior and Local Government kundi ay LG ang guidelines sa pagbugna og local transition teams sa tanang outgoing o incoming officials. Lakip na ang magpabilin pag-usab sa ilang katungdanan. Yeah, in accordance with the law, because Secretary Anyo had issued a guidelines that was way back on April before the election on directing local executives, municipal, city at provincial governors to create a transition team in order to effect a smooth transition between the outgoing and the incoming that would happen after the election. Subay sa direktiba sa DILG, obligado ang usa ka chief executive sama sa gobernador o mayor nga mumugna og transition team aron matunol ang mga dokumento ug mga papeles sa mosunod nga mulingkod sa pwesto ug hapsay nga maistoryahan ang pagsulod o paghawa sa mga opisyales ug labaw sa tanan dili mabalda ang pagpanerbisyo sa katawhan. Una nang gisaysay ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga pwedeng pasakahan og kaso ang mga opisyal nga magdumili sa kamanduan sa DILG nga mulambigit sa pagbugna og transition team. Matod ni Secretary Anyo, kung magmagahigyod ang usa ka local executive, dili na tugutan makahupot og bisan unsang opisina publiko, sanglit seryoso ang DILG sa gipakanaog nga mandato. Gisaysay ni Congressman Waminal nga nagulat na lang sila sa tubag sa kampo ni Governor Tan aron mulingkod na ang miyembro sa ilang transition teams ug kini alang sa kayuhan sa probinsya sa Misamis Occidental. In order to discuss the matters and the acts that has to be done in order to achieve a smooth transition. And as of the moment, we are waiting for the response of our Honorable Governor, which we expect within this week time that will be materialized. Kung nagpaabot pa lang ang probinsya sa Misamis Occidental nga magtagbo ang miyembro sa transition team, sa probinsya sa Davao Oriental, nagsugod na og meeting ang mga miyembro sa transition team ni outgoing Governor Nelson Dayanghirang ug incoming Governor Corazon Malanyaon. Kaganihang buntag, nanumpa na si Congresswoman Malanyaon isip umaabot nga governor sa Davao Oriental, samtang si Dayanghirang nanumpa na usab niya tumilabayng semana. Dunay maayong relasyon ang mga politiko sa Davao Oriental, hinungdan nga hapsay ang dagan sa ilang panggamhanan. Subay sa gitakda sa konstitusyon, ang tanang napiling opisyal magsugod sa ilang trabaho sa umaabot nga Hunyo 30. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.